It's me, Nainits TV. Welcome to my vlogs. Hi, J! May ngapon, J! May ngapon. Magunsa taron, J? Magluto. Ang siya tulutoon, J? Bukog. Maglata, mig, bukog. Nakita sila mo. Tanan? Wala. Ang munggo. Awak ko'y makita na, J? Wala. Hi, mga guys! May ngapon ninyong tanan dira. Magluto din mi kuan mga guys kanang bukog ba kayo may budget magbukog lang mi. Nyamong saglan og kana ay. Kana oh. Dito kay mahiwa ko. Kabasa. O repolyo. Basa. Ay, repolyo og sayote. Ikanis ng talungon mga guys ha. Balik ko matalungon eh. Uta ni Mig, utanon gikan sa mantalongon guys. Agay. Ika chef cook nay. Nay. Representing Kami din sa ron. Oh, di ba? Rio Cabaez. Atik-atik lagi nila mga guys. Kaya ron di ba ka luto ba? Mga tapon lang dagko. Tomatik na. Masarap. Ilalagay pa lami-lamian mga guys. Aron ganahan mo luto. Og sa kwan pa grab pa na 5 star. Mga 6 star. Over. Over naman yan. Ano niya? Over naman yan. Packers. Kasi nitong imong dito bukalan. Tugol ka na ba ni? Ito, matog kang hapon. Nabuang na. Jutay ko lang sa timidya. Sige na mga katugoy. Matog ka ka? Okay. Amo na i-prepare guys. Mukhaon na may utanon sa mantalungon mga guys. Barato kayo ni dito sa ilang mga guys, pero petis ang layo lagi. Ay. Kaligiray sa aking nainits. Ayan, mga guys, kami sad sayote. Ako dyan, nag-ipuan ni mga guys. Presko kayo ni. Gikan ginis punuan. Ako'y nag-ipuan ni guys. Wala pa ni siya yung mga puan-puan. Mga papresko-presko. Ako pa dyan ay pinili ka na sayon panitan. Baka na pilit magburot-burot. Gamay pa kay Gliso, lingat pa kayo. Ganahan ka ni G? Oh. Ay, paningat sa kumayo. 4 minutes roman. Guys, resume na tayo sa ato ang vlog. Kaya na-stop ganina mga guys. Human ako hiwa sa mga vegetables.
nang gimulak tubig. Naging kami na lang sad. Palit og kuan dito, luya. Spray ra ni dito mga guys, spray. Vegetable, cabbage. Hi! Hi mga guys! Please subscribe Nine Nights TV mga guys. Ayaw ini. O kinsa pa tong wala kailan ako dito si Nine Nights TV. O nalipay kog dako kay naubay-ubay ng subscribers ako ang Nine Nights TV mga guys. Si magisgot sa 9 TV muro mong bulan sir kapitan. Mga beans gani. Angon binse. Pahong na siya guys. Be. Sige na lagi maligo na ko. Kanang anak ka ba mga guys ba? Tambalos-los. Tambalos-los kay dako. Tambalos-los yung dako. May gin dapugo. Ayo. What? Parado kayo. man sa akin. Maboy. Mahiya ka naman sa doy. Kaya umaya man ako sa iyo, mamoy. Mahiya man ako sa imo, mamoy. Alimuot ka diri sa amo guys. Grabe, kalimuot. Hindi ko nagsingot si Nainits mga guys. Lagi oh. Grabe. Alimuot kay Pilipinas, madukos gawas kay Bugnaw. Gawas sa Cebu. Garabing inita. At tulad ang magpuyos matalungan kay Tugnaw kayo. Warag Bagyo. Bito, murag bagyo, pero tapisan kayo ah. Pero okay naman sa kay una kay service. Yung sa man yan, ako naman na yun. Pao. Di kuan, pang-delete. Ah, nilag. Istorya sa diri, kaya magbukdan yung istorya din. Saan yung gisawaan niya? Monggos. Ano namalit mamuong magluto? Mga dato, dyan mo na. Dagan dyan mo kwarta. Dagan dyan sila kwarta guys, kay di sila magluto, bisang na ilutoon diha nga utan. Ay daghang utanon ba? Di dyan muli ako luto, matapulan. Mukaon lag nana. Deg, nga, lamig kumuluto sa nanay. Taray. Naray, kusukay mo dahi gaya, aron di ka trabaho. Ang tanaw tayong ginatan. Kan eh, wapa. Tama, kita miligo pa. Jud. Sagla na mo, Gloy guys. Kay aron. Lami ang nilatan. Shout out Mar, Tirol. Nagiloto na namo ang akong damar. Ikaw, nakaloto na kasi mong gida? Ako, nagloto na. Primero pa rin akong loto. Ikan sa mantalongon. Mag-rides na po kuno may mga guys. Ato kuno sa... Yo. Ato kuno sa Ligria Taro guys. kay Katira. Supportive kayo yung tig video. Imong tasa na inabuak. Lagi na nabuok ng butok ng tasa. Nano? Piskot dito, wala pitasa. Di man ipuson. Ana sa? Noong nabuak. Klaro ba yung kay siya diri?
Gibuang na pong nano akong kuan guys, ha? Botana sa akong cameraman, ay. With pay man ko. Alimuot kayo. Grabe ang limuta guys. 29 na. Thank you mga guys sa pagsuporta sa ako ang YouTube channel. Thank you very much. Sinaot nga magpadayon ng inyong pagsuporta nako. Bahala gway lami ang akong kuan guys, ang akong pag-istorya. Di ko kamong maistorya pero bahala na lang. Kay malingaw masag ko. Sige hanggang saway sa akong anak ay. Kay kuan ko no guys. Bati. Okay. Kapit mahiwa akong kamot guys. Okay guys. Sana. Tanawon tan kuan din. Ilan. Bukal na guys. Di man na maopsa. Pwede like one. May banggera guys. Maraming gawas.